Manan. So sa ka up. Lift your head, baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way. You'll get by with a smile. You can't win at everything but you. Kumusta kaniyong tanan na maghatag og kinabuhi ning akong sugilanon? Ilabi na sa libo-kalibong tigpaminawan ning sikat na kaayong handumanan sa kaawit. Ako si Maricar. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan with a smile. They don't want you anymore. It's that funny, but I say it anyway. Girl, I stay through the bad times, even if I had to bet you every day. Get by if you smile. You can never be too happy in this life. There's a world where everybody has a happy ending story. It's the one that love can make the world go round. Yeah, don't let it bring you down. See your face into the ground. Get along with a little prayer and this song. Let me hear you sing it. In a world where everybody is a happy ending story, it's the one that love can make the world go round. But don't let it bring you down. See your face into great time. Get along with a little prayer and this song. Lift your hand, baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way. You'll get by with a smile. Now it's time to kiss away the fear goodbye. Let me hear you sing it. RMN Drama presents Handumanan. So sa ka awit. Ano pala siyang kaagi karon, Merkening, usa ka babae nga taga-tuong Cebu City. Ang ato matatampo, nagdasangan nga, Maricar. Sige. Mahumal mo og duk-duk niya ng putahan. Padlaki niyo na, ha? Padlaki siguro. Ma'am, sir. Maluoy ang taon mo. Ayaw ni buhatan na mo. Sir, ang tiwati pa sa butin eh.
nganong gialihan niyo dakong kahoy nga mong pultahan? Ang ano ni? Klaro, anak. Gipapahawa ko na kamo din eh. Wa mo yung mga abang. Wala kita na akong abagang bay. Di mo tultul bayad. Di mo kabuha na mong way bayad. Sir. Sir, muhangyo lang yung taon ko. Kung mao ka nang imubing papahawaon, ako na lang pamuhaon ang among mga butang sa suod sa bahay. Mao ka na inyong garantiya. Kung di gyud kamo makabayad human sa duha ka buwan nga palugit ako ninyo, impas ang inyong mga butang. Asa naman lang sa paingon ni ini karon. Tapot lawas ra ding atong na. Bisag ang ako na lang unta tong school uniform ako nakuha na. Ano makatungha na lang unta ko ugma. Timinga sa doy. Wala ko masulob ng akong uniform karon kay wash day man. Anak, pasensya ka na gyud ni mama. Gustuhon man akong kahatagan taon-taon maayong kinabuhi. Pero tungod sa kawan doon o sa kakuwang sagrado, mao ka na hinungdan nga dili ko magkakita og maayong trabaho. Pagpanaw at ragyog labada. Ma, nakasabot ko. Igo-igot sa imong paghilak. Galing na rin kong sigigilak. Tingaling masakit ka niya na sa kasing-kasing. Anak, ikaw na lang yung nakapugong panakong magpakabuhi. Kay ko na kung ka pa, tingali. Baka tamisol ko na lang ang mamatay. Maayo ko't pagsulti, anak. Makalingkawas sige hapon kita ning atong kakabos, ma. Ipanumpa ko ka na. Pasensya na mo din ha. Gamay ra ba ning amo? Pasensya ka na kita. Wala magkukuilaing kadaganan. Ikaw na lang cute. Mona, kabuutan mo. Kabulahan ni Maricar nga nakahigala o nakaklasmate og sama kanimo nga manggiluyon og matinabangon. Buutan og mayong higala usab si Maricar, ma'am. Gibalik ko lang niya ang maayong pabor nga iyang nabuhat para nako. Uy, Maricar. Sabon ni, naapa mangguday ka diha. Gabi naman kayo, nanlabag ka pa. Gitiwas ko na lang puti nga akong gihumulan, sir. Aron ako na lang mahihay. Kana na lang, ha? Hindi ka human, pahuway na. Nagkapahuway naman sabi si mama ni mo sa inyong kwarto. Sir, dagan kayong salamat kaninyo ni ma'am, ha? Mga buotan kayo mga parents ni Moon. Nanisagop ka na mo ni mama. Naluoy ko ninyo. Dili lalim kung kami mo'y mahitabuan sa nahitabo ninyo. Mas kalipay na mong magkatabang. Sir. Bugtong na mong anak si Moon. Ug dugay na kami nangandoy sa kong asawa ug anak nga babae. Ikaw tinggali ang tubag sa dugay na namong pangandoy. Pag binutan na ka mo si mama ni mo sa mga kamutan. Kay naisama na ka mo sa among pamilya. Tabangan ko sa namo aron makatiwas ka gid sa imong pagtuon. Gusto mo nga makalampos ka usaba sa makang Moon. Maricar, kauna eh. Sige kag tuon da. Exam naman sa good nato. Dili ko gustong maawit sa uban. Studios gid kay kada. Dili ka parehas nako. Nga, okay ra ko og gamay ra ko grado. Basta makapasar lang. Maikog sa ko sa imong parents, oy. Sino na pinikasto na ko? Pero makapadayon ko sa college. Duha na lang katuig. Makatapos na ko. Kita. Abi mo, sa gipakita mong kabuutan, nisamot ang akong pagdahig nimo.
Congratulations, Maricar. Nakatapos ka na yun. Magna cum laude pa. Anak, salamat sa Diyos. Congrats, anak. Ay, congratulations, Maricar. Ma'am, sir, utang na ko kaninyo ang tanan. Kamo ang nahimong taytayan aron kasumpayan ang among kinabuhi ni Mama ug makatapos ko sa akong pagtuon. Gika din mula sa kita sa restaurant. May reservation na kita agig pagsaulog sa inyong kalampusan ni Moon. Oy, tempa. Hain man day tuod, Simon. Oh. Friend, Congrats, ha? Congrats na tong duha. Mamahawa na kamo si mama mo din sa amo. Panahon na tingali nga, mupahawa namin si Mama. Total, may trabaho naman ko. O makabarog na sa ni Mama. Pero, dili mahitabong malimot ko sa dako na mong utang kabubuton ni Mama sa imong pamilya. Maricar, Magsuruyan paghihapon mi ni Mama din Dili mahitabong putlo na tong atong communication. Keep in touch gihapon ta. O kung maminyo ka na, imbita habay agad mi si Mama, ha? Naunsa man ko. Pila na kabuwan nga. Nawa na mi sa ilang muwan. Pero, gibati ko nga. Ngidimingaw ko nila. Sa mga buotan na parents ni Mon. Huwag yung kasaway nila. Si Mon ka, no? Kumusta na ka sila, no? Ay, nakasaad ra ba unta ko da. Nga, magdoon kami si Mama sa ila. Pero tungod-tungod sa kabisi, mawagtangan ko og time. Kumusta na ka sila, no? Ilabi na si Mon. Gimingaw usab ka si Mon ako. Na-surprise ako ni mo, ha? Maayo kay nakaduaw ka naman ni Mama din sa magipuyan. ako na lang ni Soroy. Dahil paminaw ko, murag nalimot ka naman ako. Nakasama ko ba ko? Of course not. Lingkod. Hoy, ikaw ha? Nagsige ka na nagtutok na ako. Mahilis ka ni ko na. Nisamot ka katahong. May laing katingaling nabisihan, ha? Mao nga murag nalimot ka na namot ni Mama o Papa. Mon, I'm so sorry. Naguna-una ba yun kung muduaw kami si Mama sa inyo? Nabisi lang yun ko. Apil na ba si mong nabisihan ang imong uyab? Oy, excuse me ha? Wa pa ka na sa kuna-una, no? O wa pa sab ko'y nakita nga lalaki nga sama ni mo. Buutan o kasalikan. Ugon. Kung moingon ko ni mo nga, manguyab ko ni mo. Musugot ka ba? Lift your head, baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way. Managsama rin kaming nagpugong-pugong lang si Mon sa gibati namong espesyal nga pagbati sa usag-usa. Gipaabot na dahil niya nga managsama kaming mag-graduate sa college aron dili ma-disappoint ang iyang parents. Gidawat ko ang iyang gugma. Ug way pagsupak ang iyang parents kanako. Boto kaayo. Dinhi na lang ko to, more power sa RMN.